Hi guys! So, sa napod ka composition no, ang akong gibuhat para usab ni sa kanang mahigugma nga lisod bitaw kaayo nga mahigugma nga ang imong gigugma wala na higugma sa imo. So, sa ka babae nga lisod kaayo higugmaon. So, mao ni karon natong gibuhat guys. So, inaot nga sa mga wala pa naka-subscribe pabilin sa padayon sa pag-suporta o pag-subscribe, pag-share, pag-comments o pag-like sa mga videos nga pagabuhaton, no? So kini nga kanta para sa usa ka babae nga lisod kayo higugmaon, no? So mao ni ang kanta guys, babae kang lisod higugmaon. So inaot nga inyo ni nga magustuhan. Apan lisod nga pusod ka ngay mo ka kong higugmaon dalira ka nga bibigyan tungod ba kay wala ko'y kwarta o di ka ha lisod kang higugmaon. Ang ilang higugmaon kung kanaw nga wakay hinungdan yaw na lang yun kabuang-buang kay lisod kung ikaw mainsultuhan sa gugma mo nga di ang ngayan mauna pag-yun na lang pagpuyo kasi pagkalurian.
ito ang isa na po sa itong mga na-compose na kanta entitled Babae Kang Lisod Higugmaon. Please support our YouTube channel to Kamu Squad and Facebook page to Kamu Squad. Salamat sa pagsuporta. Thank you. Salamat.